ang awhag ni Jesus nga ang maayong buhat nato ato gyung himuon sa tago usa ka sukwahi kaayo sa kinaiya natong mga tao. Ganahan man kita nga makit-an or ma-recognize sa atong isikatao kung magbuhat ta og maayo. Nya kung magbuhat ag dautan, ganahan kaitang mo tago. Ganahan kaitang nga wa gyud mahibaw. Ana, pero ang gusto sad ni Hesus kung magbuhat ag dautan, isulti, ipakita, ibutyag. Ana. Ay asa man mo ron ani mo sunod ang dautan ito isulti niya ang maayo taguan o balihon ang maayo ipakita niya ang dautan taguan. A or B? A mo katong sa tong A ang maayo taguan ang dautan mao'y ipakita or isulti, ikumpisal, o ang sa itong usay, B, ang dautan taguan ang maayo mo'y ipagarbo. Kinsay mo ingon, ako Father, anha ko sa A. Taas ang kamot. Oh, huwag ni pataas. Anha ko sa B. Taas ang kamot. Huwag, yapon. Maunay, away ayo. So, muna, giawhag ta, ingon si Propeta Joel or Huel sa first reading, siya, ayaw na mo pagsigig gisi anang inyong sinina, kanang inyong kasing-kasing mo'y gisia, kay mga buangon kay nastanan, mga tigpakaaron ingnon, nang diri sad sa atong ikaduhang pagbasa ni ingon diri nga sa tig ingon diri ayaw usiki kami mo'y naghangyo kaninyo hangyoon mo namo makig-uli na mo sa Ginoo walay sala si Kristo pero ni ambit sa atong kasakit mo nang mo ambit sa tas pagkamatarong ni Kristo kanindot unta kundi nato usikan kining pagpakamatay ni Kristo para nato. Kay kining manggong Kwaresma ang pinaka-highlight ani mao gyud ang atong paghandom o pagsinati sa kasakit o kamatayon ni Kristo didto sa krus para nato. Manang ato na gid unta siyang dawaton gilingian ang imong tupad. Inaonsay sa ni mo ron. Okay. Okay, kumpisalay na lang ta. Say sa ni mo. Inay. Labi nagi mo ng banay mo. Ako bakakon kay kung anha ni mo dong. Mingon sa imong bana ako sad same to you. Ana. Habang magsinumbungay ba sa sala? Dihas pamilya, ang mga anak, musulti na sa ilang mga nabuhat nga sala, ngadto sa ilang ginikanan, di na magpakaroon ingnon, nga kunuhay, mga buutan kaayo. Ano ba? Nang kita manggutas Ginoo, yaon sa may nakita sa Ginoo nato, nakita, abog, gikan ragitas abog. Muna karon badlisan ta og abo, atong agtang pagpahinomdom nga abog rata mo bitaw na nga anha ginas agtang ibutang ang abo nganuan buling-bulingan kita aron muangkon ta nga kita mga hugaw anas agtang ipagarbo nato ang buling di ba kasagaran nato moingon mo dayon ta uy ang imo daghang buling mo trapo dayo lahoy hala-hala nay buling dire trapuhan na yan pero karon ipaggarbo nato na kita abo rata ana ang kapadir sukwahi na nas giingon ni Kristo nga taguan
Mao mambitaw din nato taguan kay buling mana. Di ba? Hunong na taan ng siging pakita anang naong nga nindot ko no. Lakis-kis anang kilay, pakulor anang buhok, panindot gyud anang naong, papuwa-puwa diha, badlis-badlis diri, aron gyud nindot tan-awon ang naong. Hunong na ana. Hunong. Ayaw na pagsigig paningkamot nga nindot kang tan-awon sa atong isig katawo. Ang unsa na itong paningkamutan nga nindot ang tan-awon sa Ginoo. Ang Ginoo nagtan-aw sa dili makita sa mata sa tao. Tan-aw siya na. Di siya ganahan anang mukuyog sa mata sa tao. Kay kining mata sa tao di gini kakitag maayo. No, di kakitag maayo. Kaning pagpamaligyag slat maayo ni dili. Onya, namalit mo wa. Very good. Na kay maayo man ato gini siyang suportahan, malit kita. Na karong adlaw fasting and abstinence. Pasabot di ta mangaon, di ta mukaon, tubig lang, tubig ug asin na imna. Nya ayaw nagkaon, nya ang tanan imong budget sa pagkaon karong adlaw, apil ng snacks, ipalit og slat. Lagi. Kamong tanan nga nanimba karon dinhi og sa online, ayaw mo kaon. Nya ang budget ninyo anang pagkaon karong adlaw ipalit og slat. Anawa, di ba ini ka ugma hurot nagkahalin atong slat. Unya nakita pagid na sa atong amahan nga tuas langit. Hala, wa siya mukaon kay iyang gipalit og slat. Pastila dako ag grasya nimo ana. Di ba? Moro'y kinadak ang grasya og ato nang buhaton. Ingka ayaw sad paderoy kay naman sad ko'y silingan nga way kaon. Aka na, lain na sad na. Imo na sang ibahin ang imong kwarta ngadto sa silingan, kanang imong ipapalit og cellphone, kanang imong para unta iriban sa imong buhok karong buwana. Ayaw na nag-idayon, ipalit tala nagbugas, i-distribute anang imong mga silingan nga wain tao'y mga bugas. Kanang usa ka ribbon sa buhok, pila may amount ana? 1,000? Depende sa kita sa buhok. Ibutang talang mga 1,000 na siya. Pila naman na kakilong bugas ang imong mapalit ana. Nya pila naman ka tao kaha ang imong matagaan ana. Di ba? Punan pa anang inyong sanay nga ana kana mga gamit ninyo sa inyong buhok ba nga dagko kay daghan kay istanan. Tag-upat ka buhok, tag-tulo ka buhok, yun ang ibutang sa buhok, kay pinangga kayong buhok. Mas pinangga kaysa silingan. Ay na mo pamalitan ng shampoo, palit na lang mo o ka ng lubi, kudkura, tunoon. Mo na ibutang din sa buhok. Karong, so darong Kwaresma ba? Gikan karon Miyerkules Badlis, hangtod sa musam ni mo tapos sa Miyerkules Santo. Na diha. Hangtod Miyerkules Santo, kanang para shampoo sa imong buhok, kaya na nagpalita. Kuan na gasto ngadto sa mga tao nga wa gid intayo ikapalit bisag tambal. Mao ni siya ang kahimutan sa Ginoo. Dili kuno nang paglingkod-lingkod anang abo sa kaadlaw, kaysa una magbulibod lag abo, maglingkod anang sako di mangaon. Kausar man na. Pero peligro kay na kun ato nang himuon tungod lang kay tulumanon, dili tungod kay pagpakita nga kita miangkon nga wa gid tay mahimo kun wa ang Ginoo. Kanabang kamaotang muhikaw sa atong kaugalingon sa mga butang nga gipangandoy aning atong lawas. Hikawi na siya ang atong himuon
atong sundon ang gipangandoy sa Ginoo para nato. Si Kristo nagpakamatay para ta maluwas. Ang pangandoy sa Ginoo kaluwasan. Kamo mga naay mga sa biyain na ninyo nya pangitag paagi nga makakumpisal. Labi na gyud inigabot na sa Holy Week, pero bisag di pa Holy Week kita dinhi kada humas misa gawas lang arong adlaw magsigi manggitag pakumpisal kada humas misa. Amtay misa dinhi alas 6, alas 12:15, alas 6 sa gabi. Sulti lang mo dito sa opisina or sa kadang ato mga lay minister mo kumpisal koron humas misa. Mo pakumpisal ng pare. Karon di lang ta pakumpisal, magpuasahay lang ta karon. Muna ang nindot kaayo. Unya og ato na ning himuong practice, munindot na sad ang atong kinabuhi nga katilinbanon. Bitang atong halin ron sa slat niabot na og 4,372 ka slots. Pakpak. Doon nagay mga tao ani nga wa na ka snacks. Bitaw, daghan nga nag-ingon nga ako lang sa ning kwaon akong snacks, di lang sa ako mopalit og bag-ong sapatos, bag-ong sandal, bag-ong bag, kay mopalit kog slot ngadto sa kang father nga slots. Daghan ani, jutay raman ani ang kanang yung extra kayo, kana bang extra gid ba kanang dato gyud ka istanan. Jutay ra ang kasagaran na malit ani nag-deprive silang kaugalingon. Munang moingon ko kung mopalit mong slot malangit yun mo. So naa pa may 71,628 ka slots na available. Tag 500 rani per slot. Palit pa mo karon. Kana lang snacks ninyo kaon, di mo mangaon. Ang magpuasa karon kay kana ramang 18 ngadto 59. So apil nako na nakos ending 59 naman ko. Nya 60 pataas, 17 paubos, kuan maron optional. Pero di ta mo base anang edad, mo base ta sa atong gugma sa pagbag-os kaugalingon ug pagtabang sa atong isig katawo labi na gid sa simbahan. Ato nang buhaton munindot dayon ang atong kinabuhi.